Pormal lang gitugyan sa taga DOH Eastern Visayas Center for Health Development sa DOH-8 ang sea ambulance ngadto sa probinsya sa Leyte. Nasayran nga ang pondo sa maong sea ambulance na lakip ubos sa Health Facilities Enhancement Program Fund sa nakalabayng tuig aron mapanindot ang healthcare services sa local government units sa rehiyon. Pinaagi sa sea ambulance mapadali ang paghatag ug dinaliang pagtagad sa panglawas sa mga mulupyo nga nagpuyo sa mga isla nga barangay sa Bato, Leyte. Mapadali usab niini ang pagtransport sa mga tao kung adunay emerhensiya.